We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Tupiog sa Tiboli sa South Cotabato Province. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsay! Kamusta unsab nato ang ating mga kapuso nga naa dinha sa Tangub City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, this Wednesday morning atong makauban ang Mindanaoan content creator nga si Renalta Naparan o mas iladong si The Wonder Rider. Samtang atong hisgutan kining Baylo Basura Store program sa Villanueva, Misamis Oriental. Kauban ang Solid Waste Management Section in charge nga si Augie Vanguardia. Ug sa this talk ako makachikahan ang duha ka kapuso artists na sina Denise Barbacena ug E.A. de Guzman. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga gawas sa Mount Apo nga pinakataas nga bukid sa Pilipinas? Makita sab dinhi sa Mindanao ang second highest mountain in the Philippines. Kini mao ang Mount Dulang-Dulang nga ana nahimutang sa Barangay Songco, Lantapan, Bukidnon Province. Mas ilado kini sa mga mountaineer nga dito o aduna kini gitas-on nga 2,941 meters above sea level. Ang Mount Dulang-Dulang ginakonsidera sa mga Talaandig tribe isip sagrado. Mao nang ginalimitahan lamang ang mga turista na pwede musaka. Parte sab sa ilahang tinuuhan ug kultura, alang sa buot musaka kinahanglan nga aduna kay basbas sa tribo. Mga kapuso, adunay pinasahi og patsyada nga inisyatibo ang lokal nga kagamhanan sa Villanueva, Misamis Oriental nga siguradong makatabang gayod nga mapakgang ang problema sa basura ug makatabang sa kinaiyahan. Aron sayron kung unsa kining programa nga Baylo Basura, atong makauban si Ma'am Augie May Vanguardia, ang Solid Waste Management in charge sa Menro. Ma'am May, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta diha, ma'am? Hello sir, good morning. Thank you. Okay lang ni diri sir sa Villanueva. Maayo kay anaara mo sa sakto nga kahimtang, Ma'am May. Apan unang-una, ma'am, no, makisayod sa mi kung unsa ba kining ginatawag nga programa karon sa Villanueva nga Baylo Basura. Kining Baylo Basura Star Program sir is isa ni siya sa mga programa diri sa among LGU Villanueva through Menro Municipal Environment and Natural Resources Office, kung asa ang basura diri sa Villanueva atong bayluan og goods. Ma'am, nganong gimugna nato kini nga programa diha sa lungsod? Unsa di ay ang katuyuan niini? So kini siya nga Baylo Basura Star Program sir is ang iya gyud tumong ani is to reduce the waste of Villanueva in a way sir nga naapoy makuha nga benepisyo ang mga katawhan. So ang ilang mga basura gikan sa ilang mga panimalay, ila lang isegregate og tarong, kinahanglan nga uga, kinahanglan nga limpyo para ila din pwede bayluan sa store. Kung asa kada barangay naa siya store, Baylo Basura Store. So dito nila bayluan depende sa ilang depende sa pila ka kilo nga basura nga ilang ma-surrender sa store, and then pwede na din siya bayluan sa goods. Grabe kanindot sa tumong sa mong programa, ma'am. Apan sa pagkakaron, pila na ba ka barangay ang nag-implementar niini? Oo. So, naay 11 ka barangay diri sa Villanueva sir no. So ang amo pong pangandaman nga Baylo Basura Store is 11 pud ka buok. So nagrepresent sa kada barangay. Sa pagkakaron sir, as of karon siya nga adlaw naa namin 9 out of 11 ka barangay ang naka-launch na sa Baylo Basura Store program. So
ang duha to follow na karon nga bulan, nanapod mi mga recyclable waste nga amo nang napabaligya sa junk shop. Ma'am, alang sa kasayuran sa tanano, asa pud baday gikan ang pondo sa mong proyekto aron nga mulungtad kini? Ang budget sa store is nakasalalay sa atong barangay. So ang amua lang sa LGU Villanueva through Mendro is ang goods. So kami nag-provide sa goods, then ang barangay may nag-provide sa store. Panghinaot namo, sama ninyo ma'am nga mulungtad gayod kining nindot nga programa. Apan kamusta pud ba di ay ang problema sa basura ma'am diya sa Villanueva? So actually atong year 2020, so naami mga barangay nga naay mga open dump site which is bawal gid siya. So sa pagkakaroon sir makaingon gid mi nga wala na gid mi open dump site, and then tungod ani nga program sir is nakatuon gid og segregate ang atong mga katawhan. Kaysa una manggod sige lang mi og information education communication campaign kada barangay, pero wala gyud mahimo nga segregation at source. So sa kana nga pamaagi sir no, medyo na lessen gid siya ang mga problema, mga reklamo dito sa mga opisina, wala na kayo gasumbong anay mga tapok-tapok ng basura or sunog-sunog diri ana. So okay gid siya sir no. Isa pa sir, ang ilang manggumsanggitan busa sila nag-participate ani nga programa is asa sila makakita og junk shop nga inanag kantidad ang among ibaylo. Lahi ra gid siya sa junk shop sir. So dili nila ma-compare sa junk shop ang among bayluan nga goods. Ma'am, can you briefly explain unsa di ay ang mechanics sa maong programa? Naami mga baylo basura list. So naami mga leaflets provided gihapon sa among opisina. So ako na lang i-enumerate nako sir no ang list. So naami 1 kilo PET bottles, equivalent na siya sa 5 points. So ang among program sir is a point system basis. So ang basura ilisa na mo sa points, and then katong points nga ilang makuha mo to siyang ilang pwede ma-redeem sa store. Ma'am May, isip kabahin sa Menro, unsa ba ang inyong panawagan og mensahe ngadto sa mga katawhan sa Villanueva? So in behalf of Municipal Environment and Natural Resources Office, so kami sa Menro nag-invite sa tanan katawhan sa Villanueva nga mag-participate sa among Baylo Basura Store Program, kung asa ang basura nila gikan sa panimalay is atong bayluan sa goods. So simple lang gid kaayo ang amuang hangyo sir no nga mag-participate sila para lang pud sa kaayuhan sa ilang panglawas ug sa tibuok kinaiyahan. So among paningkamutan nga ma-sustain namo ni siya nga program, pinaagi lang pud sa syempre sa atong mga leader diri sa LGU Villanueva o tinabangay ni siya sir. Daghang salamat Ma'am May sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot namo nga mas mudaghan pa ang musuporta sa inyong proyekto nga makatabang sa kinaiyahan. Sige sir, salamat. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. May butag mga kapuso ug welcome to Biztalk. This morning ato makachikahan ang duha sa mga angay natong atangan sa Pepito Manaloto, ang unang kwento. Walay lain pa kundi si kapusong Denise Barbacena and EA De Guzman. Maayong buntag Denise and EA, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and what keeps you both preoccupied these days? Maayong buntag po sa lahat ng nanonood. Hello, welcome back to us. Ayun, maayong buntag mga kapuso. Salamat po sa inyong oras habang pinapanood nyo kami. Maraming salamat po at welcome dito sa At Home with the GMA Regional TV. Ayan. Thank you very much. Ako napapanood tayo sa buong Mindanao, at pag sinabing Mindanao ba, what comes first into your mind? Ako sa totoo lang malayo. Siyempre Manila, 'di ba? Tapos so kailangan talaga dadayuhin. Pero sa ngayon nakakamiss talaga yung biyahe-biyahe no? Nakakamiss yung mamimit mo face to face yung mga kapuso, and then yung masasarap na pagkain natin dyan after the show. Ayan, nakakamiss. Ako naman, nakakamiss yung mga out-of-town shows ko sa Mindanao. Marami na ako napuntahan dyan, and parang sa akin, feeling ko namimiss din ako ng mga taga Mindanao, and gusto ko ulit silang puntahan. Kaya lang
may pandemic. So soon, makaka-visit ulit ako sa Mindanao and makakapag-perform ulit ako sa harap nila. And we are praying the same thing as well. So hopefully maging okay ang lahat. But of course, we're very grateful dahil parte kayo sa aabangan namin na minamahal din namin Pepito Manaloto. How do you guys feel na part kayo sa unang kwento ng Pepito Manaloto? Ako, I'm very, very excited na maabangan at mapalabas na, mapanood na ng mga kapuso natin itong bagong book ng Pepito Manaloto. Excited akong makilala nila yung mga bagong characters dahil nga bagong book ito, bago lahat, no? So, bagong experience, bagong mga kwento, kaya excited na lang talaga ako po para mapanood nila at marinig yung feedback ng tao kasi talaga pong pinagandaan at binuo ng mga creatives itong kwentong ito. Ayun, ako din. Very excited ako na mapanood at ma-witness ng mga kapuso natin, no? Itong Pepito Manaloto, unang kwento dahil we have a stellar cast and we have a brilliant writers, we have a creative director. So, excited ako na mapanood ng mga kapuso. And syempre, looking forward din ako kasi ito yung first sitcom ko sa GMA na talagang kasama ako sa show and weekly pa. So, I'm super excited. Ayan. And for Pepito Manaloto naman, ano yung mga special preparations na ginagawa ninyo ngayon? Ako, well, kasama na po dun yung panonood ng mga naging episodes na kasama yung ginagampanan namin na role. Like, kunyari po ako, si Miss Don Zulueta, yung character na gagampanan ko. So, para alam ko po yung kwento niya at makarelate ako sa story nila ni Pepito, kung magkaibigan sila, kung ano ba yung naging kwento nila noong. So, yun po. Ako naman, same day with Denise. Pinapanood ko yung mga previous Pepito Manaloto shows. And kasi yung character ko dito is si Kuya Emilio Garcia. So pinag-aaralan ko din kung paano niya yung atakihin yung character niya as Kuya Nando. So tapos pinapanood ko rin si Kuya Emilio yung mga past nagawa niyang teleserye or movies para at least kahit papano pag tumating na yung taping, magkadikit yung mga nuances namin. Magkadikit yung paano siya mag-deliver ng line. So, ayun lang. And it's also a very well-loved and award-winning sitcom. Kaya a lot of us, lalo na dito sa Mindanao, are really looking forward to it as well. So, this time around, please invite po lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan kayo. Siyempre, and the rest of the cast ng Pepito Manaloto, ang unang kwento. Yes, mga kapuso, para po sa inyo itong show na to, the creatives and the whole GMA had you in their minds nung binubuo nila to. So, para po sa inyo talaga to. Kaya naman, abangan nyo po ang palabas na ito. Pepito Manaloto, ang unang kwento. Maraming mga dahil 80s po ang setting ng kwentong ito, no? So, mapapa-throwback po talaga kayo. Yung mga kabataan ngayon, maso-surprise na, ganyan pala noon, ganyan. Tapos yung mga parents naman natin, parang ganyan kami noon, ayan. So, yun yung nakaka-excite Medyo marirelieve yung mga memories natin noon. Ayun, mga kapuso, dapat niyo pong abangan at subaybayan ng Pepito Manaloto, unang kwento dahil magbibigay kami ng kasiyahan sa inyong lahat despite ano nangyari ngayon. Nandito kami para patawanin kayo, para aliwin kayo. So sana po, suportahan nyo at abangan ang Pepito Manaloto, unang kwento. Thank you very much, Denise and EA, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat! Thank you guys! Salamat! Thank you! Ingat kayo! And that was Denise Barbacena and EA De Guzman. Chill lang mo mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this Wednesday morning, dunga natong ilailahon ang Tagumenyo content creator nga hinay-hinay nang naila tungod sa iyahang motovlogging. Kauban nato this morning si Renante Naparan o mas iladong si The Wonder Rider. Maayong buntag, Sir Renante. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Oy, good morning, Attorney Resi. Okay lang. Unang-una na ilaman ka sa motovlogging pero gusto po na mo masayran, sir, kung kanus ba ka nagsugod sa motorriding. Way back 2015, that time good sigulan, yung moto lisod kay isa kay mga kuan ba. Tricycle dito sa Tagum, yaman mga driver dire kanang lisod ka sila parahon. So naka-decide ko na makuha kog motor. So
timing nga, nakauban ako sa work sa hospital. Hilig ko silang mga ride every rest day. Pampawala sa katoxic sa duty. Moto na hiligan ako ito na addict na ako sa sig-ride. Kaun sa sab na buo, kini mo ang vlogging sir nga The Wonder Rider. Dati, nag-post ko sa akong main account sa Attorney Rizzi, and then sige sila mga pangutana asa mga direction, asa dapit, so pag-adto. So I decided na magbuhat ko sa akong fan page. So dito ako mga travel, dito na sugod hantod last year moto nag-viral ako ang post sa Mountain Top Spring kato Alkaline, niabot sa 20,000 plus shares. Unsa pud ang imuhang feeling sir nga hinay-hinay nang naila ang imuhang vlog nga The Wonder Rider lalo-lalo na sa social media? Say happy ko sa kay naka-appreciate sa akong ginabuhat. Dati man good nagakuan ako pangutan ako sa self ban na piyawan ng mga uban vlogger kay daghang mga shares moto karon ako ra sa na experience nya moto maka-inspire makahata og motivation na tagan naka-appreciate mo ginabuhat. Among nasayran sir na usa pud di ay ka-registered nurse kani ba imuhang pag-ride or pag-vlog usa pud sa mga pamaagi aron ka maka-relax, maka-unwind from all the stress sa imong trabaho? Isa po na sa main reason na nag-unwind me. Actually, nagkakong makauban. Doon akong grupo na ako sa hospital mga riders o sa akong club sa Aerox na makawala siya stress dyan. Kaya siyempre, Monday to Friday o Monday to Saturday, tadtad sa trabaho, moto during weekend, moto wala nga ng short ride or coffee ride or long ride. Asa-asa pod ng mga lugar ang imong mga naadtuan sir ug unsa pod ang imong pong gusto pod nga balik-balikan? Pinakalayo sa club sa Usamis City. Ang pinakalayo na mo, nag-travel mig 13 hours from Tagum. Apil na to mga rest period and then mo to enjoy. Yeah. Kay tungod daghan na kaayo kag places nga naadtuan dinhi sa Mindanao, unsa ang imong ma-consider na top 3 destination? Top 3 sa ko experience top 1 dito sa Puyuhoy View Deck, pero layo lang siya sa ato ang mga Cadabaweños, kaya layo siya. Second is dito sa Enchanted River sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kay as in clear dyan siya, na ma-amaze ka kay moto enchanted kay ingon nila wala pa dyan siya na atugkad ang ilalim ato. Until now, mystery gyapon hataman ang itong nagbangag or caves lalom sa river. And the last one, the third one is sa siguro sa Britannia. Kay enjoy lang kalit na enjoy kay mga water activities. Surigao del Sur gyapon. Ang imong pag-ride sa different places dinhi sa Mindanao, unsa ang imong mga learnings o unsa pod ang mga na-discover nimo na gusto nimong i-share sa imong mga viewers o followers? Oo, daghan jud kay daghan kog na-meet na mga riders, different club, different cities, and sa ang respect sa riders na dito. Tapos daghan kog ma-meet na mga tao, different culture, lalahig mga inistoryahan. So, daghan po nakaton. Unsa sab kining moto club nga imong ginapanguluhan ug unsa sab ang inyong mga activities dire? Ang Eros Club is a national club. Ang main is sa Manila. Then, nami activities na at least twice a year buhat big charity ride. At least na-purpose ang mga club na nag-ato mi sa mga needy na mga like tribe, sa mga IPs people na mo to nagitabangan na mo. Actually 4 years na mi ang club sir. Nag-start siya sa 2017. Tapos usually among ganahan na matuan ng mga indigent people, usually sa Talaingod. Then nakatry pa mi sa Bukidnon dito po, naka charity ride po mi dito. Naghatag mi mga used clothes, hugas, and ginabot sa mga ubang club. Unsa sab ang imong ma-advise sa atong mga kapuso og mensahe pod nimo alang kanila lalong nandun na sa mga kapuso nato nga gusto pod is ipasigarbo ang isla sa Mindanao? Oh yes, para sa atong mga Mindanaoan na taga diri sa Mindanao na
una sa laag kay daghan jud mas nice pa na laagan nila sa Mindanao niya. Akong purpose ako ang page is ako magipakita sa uban lugar like besides Mindanao na i-promote ang Mindanao na how safe it is na di sila mahadlok, no, na moto ang purpose ako Mindanao love ko this next week na ipakita na ko sa uban na dili siya delikado sa mga riders na adto sa mga tourist destination lang gusto ng adtuan. Siyempre, sir, please invite all of our kapuso dito sa Mindanao to follow you in all of your social media accounts. Sa mga ka-wonder na ko diha, uban sa wala pa naka-follow, please follow my fan page sa Facebook, The Wonder Rider. Ug na po ko'y YouTube channel, The Wonder Rider po siya. Daghang kayong salamat, Sir Hernandez, sa pag-uban ka namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po, attorney, and God bless. Tungod sa pagiging content creator ni Renan Tanaparan o mas iladong si The Wonder Rider, both niya na mas mailhan pa ang Mindanao nga safe gyud alang sa mga riders, gawas pa sa mga nindot kaayo nga tourist destinations nga ang hinatong ipasigarbo. Samtang resi, sukad gilusad ang Baylo Basura program sa Villanueva, Misamis Oriental. Dako ang nahimong kausaban sa kadaghan sa mga basura sa lugar. Panghinaot sa Menro nga magpadayon ang mong proyekto nga makatabang gayud sa kinaiyahan. Ug mga kapuso, dungan natong atangan ang mga bagong character sa Pepito Manaloto ang unang kwento ug syempre ang character nila kapusong Denise Barbaceno ug E. De Guzman bilang si Nando at Elma ngayong Sabado na po yan, June 17. Mga kapuso, ang tanang inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Team O'Reilly nga pursue something so important than even if you fail. The world is better off with you having tried. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.